Diri tanaw ba diri? Ha? Anak. Mutugbong sa mi. Mutugbong sa mi guys kay na may tuyo sa ubos. Medyo gihangak-hangak mi pa kay giulatan man mi ani nga ban ni bay bus. Minibus. Modernized jeepney ni guys nga niya karon diri sa Damilag nag-operate. Dili na kay mi diri mag problemahan sa among masakyan mga auntie or guys kay naaman ni siya. Pila pa ni sila kabugbay do? Kaning modernized nga jeep. Modernized nga jeep. Duha din na ay daghang makatransco o pila? 5 ka makatransco. Transco dayo. Kani siya mga auntie kani. Transco. Litrangko? Litransco. Litransco. 15 ka ba? Dili na kay mi diri maproblemahan sa unsay among masakyan kung mga naog mi. Want to make sure that ay pan dayon. Nya na pa joy ban kanang ban nga ban nga di pa sa hiruan din pa kay gakurog dira pa ko ganahan basta magkurog. So nagdagan naman ang kaning sa among gisakyan mga auntie magkita ta dito sa syudad mga auntie kay di ko ganahan na magkurog ba kay concerned pod ko sa inyo na akong mga viewers, okay? Yan naman ni Angkol. Nagtago. Di rin may sakit kay nagsoroy mga ante kay. Hara. Ang paborito namong suroyanan. Ano man na nasa ubos? Nabtan diri karon kay maligayang pagdating sa Expo 2024 ini karon diri mga auntie. Nya kana inyo nakita karon diya nga mga persons, mga kuha na sila, mga estudyante na sila as kanang mag-serve bitaw sa hotel and restaurant sa Bakaha kaysa akong nasayran diri nangutanahan ko sa kaning nananaw diri ba kay para dito sayop mga kuha na sila second year pa na sila din ang ilang buhaton karon dia is to serve, mag-serve sila kanang ilahang sa ilang gi-eskwelahan ilang gamiton diya karon nga mag-serve daw na sila diya sa kuan man sila ang burag sa wedding wedding events ang ilahang kuanon karon burag ilahang
kanang mag-serve sila badawi nga mag-serve sila sa sigon sa ilahang gi-eskwelahan mo daklit sa gamay anti kay may nalang natay i-content ba kay para mabibo po dato ang kuan karon video part sa ilang training lagi ang ilang buhaton is part sa ilahang training training exposure ana Niyami karon sa kuan sa second floor dili sa Ketkay lagi then munaog mi dito sa ubos kay tuwa sa ubos ang toyo ni Angkol. Nataas kay ilang linya atoy pakita. Burang na curious gud mi karon nga among nabtan mga auntie kay sigun sa kung nadunggan na mo ba nga nagilabay sa among luyo nga nana kuno ang gikasal so tinuod gyud ay siguro gyud ni nga naay kaslo niya dinig held sa Ketkay. So tanawan ninyo taas kayo ang linya sa mga kana mga persons. So hulatan daw nato og tinuod ba gyud nga naa ang kuan kanang gakaslon. Amanta Naana po no ang gakaslon sa baka kani tinuod gyud ay ni nga naay gakaslon siguro no. Sa baka maglantaw lang magmarites lang ta diri mga auntie magmarites ta. Kay mo may among nabtan pagabot namo diri sa Ketkay mao na niyang nahitabo. Naay daghang mga persons dira no. Muy usa sa iyang tuyo mga auntie. Muy usa sa tuyo na mo nga niya ni diri sa Ketkay kay nagpatupi. Nagpatupi siyang maghinay lang tag istorya mga auntie kay maulo tak. So ana ra no, butang pud nato sa lugar atong pagdako na to tong tingog niya man ta diri sa private area so hinay-hinayon nato tong tingog. So bye. Good morning! It's another day today with Angkol. O, diba? Gwapo na. Ni samot nagkagwapo. O, bago ba yung tupi? Undercut man iyang style sa iyang pagpatupi, mga auntie. Undercut. Diba? O, papugong bas edad. Chalukar. Papugong sa edad. Actually, taas ba yan ni siya buhok, auntie, atong ni taas yung buhok, burag, dini nadapit yung buhok sa katong during sa pandemic. During sa pandemic, ni taas na ni iyang buhok niya. Nindot siya tanawon man, auntie, ba kay Weeby. Weeby man ni siya buhok. Ni taas lagi ni yung buhok atong pandemic. Kay, kuan ba pandemic ba yan, no? Bawal ba magpatupi-tupi dito sa mga barbershop kay bawal ba yan kay mo? Actually, mga auntie, nga nung nagpataas ang buhok, iya man ang sugo, yang sugo. Nga naman, kay kung mag-away ko nun, may wala siya magunitan, kumubok kong buhok, mas may nang taas kong buhok, no, kaya na siya magunitan. Kay mahawiran ni. Waman, misukad ani nag-away mga auntie nga, same bako lang, no, ginoo ko, niabot naman mig 26 years, mag 26 years, ang tabay ba? Karong sunod tuig. Ginoo ko or 26 na mi katuig sa among kaminyoon. Pirabuyag lang na maginay mga lanis-lalis kay Ginoo ko wa bay perfect sa kaminyoon mga auntie no. Wa joy perfecto Ginoo ko. May pa si perfecto ug perfecta nga pangalan kay naa na siya pero perfecto nga relasyon labi nag kuan. Say labi nag kanang sa kaminyoon ba wa joy perfecto maskin pag nangakasal mo nangapasibil mo wa joy perfecto samot na siguro tong nangaglive-in lang Ginoo ko wa joy perfecto pirabuyag gid namo kami ni Angkol pirabuyag gid in taon no naa gid mga lalis-lalis gamay kay we are not perfect baya ato gyud nang i-accept nga we are not
perfect in this world. So maskin unsa kabuutan pirabuyag ug unsa nako kabuutan. Ako mga anti buutan, medyo ko mga anti, ako magyud nang i-accept na buutan ko. Pero ayaw lang ko sad og kuan niya. Ayaw ako bikla. Kay lisod kaayo magpakamartir ta karon no kung biklon ta nga sa kanang walay kuan bitaw, walay ebidensya bitaw nga pagbikil-bikil anak bitaw. Kung biklon ta kinsa basad karoy Poncio Pilata nga di mo kuan mo react na. So ana ra putlo na nato. So ako buutan ko basta di lang yun ta biklon. Kanay sad si Uncle na sobrahan na pud ni siya kahilumo, naa na siya mga against the world pero di siya ka istorya. Mo na akong kuan sa iyahan. Naa ni siya mga against the world. Nanaw na lang ko pag istorya ha, pero di siya ka chika. Pero ako, sus gamay lang, mo chika jud ko kay ngano. Di man sana pwede na maghilom-hilom ra sa mga auntie kung kanang inanak bitaw di na siya pwede mo ako gani siyang gasawayon nga pag iupin ayaw pag kuan ayaw iluom kay Ginoo ko yun no na baya the result of that mga auntie basta maghilom-hilom lang ta di ba mo nang ako ni siyang kuanon usahay akong badlungon. Kung naakay gikasakit din ha i-open up na siya. Naara man ko pirmi maminaw ko nimo. Charing. So mura na tong update karong adlaw mga auntie ha. Mura ni siya gahapon lahi pod karon. So daghang salamat and please support our channel Tony and Titing channel. Please support, subscribe. Ituplok lang nang na YouTube dira kay ako maning i-share sa akong Facebook page sa ako ni siyang i-share. So tuploka lang dayon tong sa naimarka YouTube bitaw. YouTube niya na din dito Tony and Titing channel. Tupluka to ninyo kay para malantaw po ninyo dito. Inyo ning malantaw dito din inyo din ming i-subscribe. Please. Thank you so much and we will see you again next time. Bye. Happy weekend. Happy weekend. Bye-bye. Bye-bye na. Ay. Bye-bye.